Maayong adlaw natong tanan. Welcome back sa mong channel. So karong adlaw guys, padong may matumila mayor kay maglamaw mi. Kita ra tato guys, nag-abot na mo. Bye-bye. Papagali. Ay, buhay guwari ay. Aw. Pitsil. Sumangil, pitsil lagi. Giuhaw na ba? Mantay luwag niyor. Ha? Kanang sundang iluwag. Excited na akong hihigop sa sabaw. Pampadugs. Pangpadugang sa dugo. Hindi na yan. Kukunin yung lata. Akin na yung lata, masarap yan. Lata lang yung sayo. Walang Miyor! laman. Pagdasa kutsilyo, Miyor! Dapat pala dalawa sigurong gatas, no? Duha lagi rong lami. Wag na. Duha rong lami. Sunod adlaw na to. Ay, tikman muna natin. Bahala kayo. Yung sa amin nga tatlo ang sarap-sarap. Gugo mo muna yan dito. Kitay ka. Ano? Tingnan nyo yung dalawang bata dito. Isang linggo na tayo dito. Hindi pa tayo nakakain ng lamaw. Ang hirap. Uy. Ito yung masarap talaga. O yung lamawin. Yung malambot ba? Lamern. Ang dami na palang baboy ni Mayor dito. Nakakumbabit. Hindi pa daw yan nahibutan ay. Hindi. Itong baboy na itong nasa taas. Kaya nga, hindi yan nahibutan yan. Kaya maliliit pa. Sabi ni tatay. Oh, ginoo ko madaksilyo. Katusok mo ka ni? Isuway ko na, skilid. Ado, iirog kay Dari Balansi. Iirog ni mo. Inom. Sila, sige mo irog. Irog just juta ron. Kalami. Be, tikman niya na. Mo nang kanang luwaga lam ibunaw. Ku Japan jud kas ajeng agi jud. Nawa ko ay. Buot ba? Buksan mo yung isang gatas, May. Sabi ko na nga ba eh. Buot ba? May, aw. Tara jud ay gisa ka condens. Be, sakto ba? Oh, Init. Init day. Para sa akin, parang tama lang. Pero ilagay mo na lang yan. Ilagay mo na para madugangan yung ano natin, nabawas na mga puti-puti. bawas nga mga kamausan. Atas ng kaigatan. Hoy, ba ka jud. Ikaw muna, tanawa mo. Ikaw talaga ang laog mo talaga. Napakaano mo talaga? Ano? Napakababoy mo talaga. Kasaliat. Yung dalawang mari ilagay mo dito. Mga putang ina kayo. Palagi kayong sugo sa akin. Dali kayo, igubo na ito. Sugo-sugo. Biskuit natin i-video. Kautos kayo, pero kayo, ano ha? Bilisan mo kasi ako ay nauuhaw ng sobrang-sobra. Uy, ano yun? Ba't ang laki? Parang lugi naman yun ah. Ano yung nakita ko? Ayun na ng gahi. Hajaan mo na. I-video sa to ka, okay? Akin na yung isang lata day ha. I-video sa akin na, May. Paghuwas, baka di ang pagitaro. Kaya magbutang ko sa biskuit. Sige, humana. May, kuwas itong biskit. Dali. May. Parang ang dami nun kanina. 6 yun. Bakit dalawa lang yung nakikita ko? Kuha ka doon kaya, isang yelo. Tama lang muna, mamaya na. Ano ba talaga? Ano sasabihin mo? Magsalita ka. Ano sasabihin mo? Ano ba yan, oh? Grabe naman, ayaw naman makisama. Ikaw. Kailangan talaga bata yung paunahin. Huwag mong muramihan ng unod sa kanya. Bakit? Walang Hindi yan kumakain ng... Puro sabaw lang. Hindi sana, nilagyan mo na lang yan doon ng sabaw. Shout out, Jumel. I love you. Shout out pala sa viewers namin. Namin. Kain tayo ng lamaw. Tama na yung kay Lexi. Hindi naman yan kumakain ng kanin eh. Oh, Kunti lang sa kanya. naku, magsasakit ang tiyan. Hindi simba ko. O lala, kumain na kayo. Dalton, wag ijang nanay, makusianin na heron. Wag ijang nanay, makusian ni nanay ron. Kanang imong naong makusian da na karon. Yes, magandang maya. Lagi order ng prami. Ha? Dalton, lo, oy mandibijaan mang nanay lagi na.
Yes, manay. Ibigyan lagi ng nanay. Na. Ibigyan ng nanay. Ag bibs man ang liksian. Ag bibs man ang liksian. Ate liksi suot ni mo. Ah. Ano sa ay? Kang Dalton na gina. Ano sa kay? Huwag mas permit ha. Bayad na na. Ah, Dalton ton. Wa nanay Dalton. Oh, nanay. Amo kang kidnapper ron kay wa nanay. Makusian ka na mo ron. Ha ha ha. Makusian ka na mo ron kalakaton. Dalton. Wala, bila-bilar. Muna hila-hila. Karong ganagatog na magtaas sa langis eh. Kinagtulog mata. Kalakaton. Ang patagabon sa. Iton. Shh. Hey. La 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 la. Singit sa. Ops, gracias Diyos. Nabusog, way gastos. Ito mo? At ito na naglamaw mi. Kalakaton. Kalakaton. Mga juga sinabot mo. Ay. Mga juga sinabot mo ay. Basi na lang. Tala. Diyan ako ay. Oh, dar ka? Oh, sige rugang. Kuya ko ngayon hinug ay dagas Tana patang mayo, pwede ba? Kung nagtanaw si mga kaunrit. So intaw na lagay mag-utot-utot ka riha. Ketawa mo noon. Kalakaton! Anay! Sus ginoo, sus ginoo ko. Ay, sus ginoo ko, orod. Hoy, orod. Ay, lakaton! Iton. Ay, yes. Ginoo kong bataan eh. Makag-stressing. Agay mo. Kalakaton! Ano naman ka? Kuhan kayo. Bigat lun. Bigat lun na kayo. Ha? Wa, man nanay dia kalakaton. Nanay kalakaton. Ha? Kita nung nanay. Nanay. Nanay purami ba? Di nanay Lita. Panarapo sa simula wala. Panarapo ba? Panarapo. Wala magapo dili. Panarapo ba? Dili, trapoy. Panarapo. Kadaghan sila kamo. Tus Dalton. Di ra ba jika kadugo na hang lambujig na kana ho. Grabe ka jud. Lahos dagan. Kapakan ng naong ba? Lambujig ka pakag bakten dagan. Patay di ko samad. Tago bitiri ni sa mutiri, ro na natir. Amo ko naligo ko. Babay na. Ligo na oy. Dami nagmahinog na o makona. Imo ta sotan na kuan. Butang Para ba ilas Antonina di gipang diski sa una gipang sotan. Pilpil. Pila ka kilo. Mana? Ha? Para matulog. Sinta na. May butangan sa sinta tag 20. 20 ba kang kilo? Sotan na naman nila. Pughad. Parehas sa tuyang kubasa pila he. Dugtong nga. Parehas sa tuyang pughad aki. Ughad na pud umakuan bawang. Dugtong nga, buang kamay sa buhit. Sinta. Iman ila man na. Buhit na pa'y bulpin. Lap. Bulpin kay basutan man na. Kusi eh. Iwan lagi. Kana may tulo. Kapin. Tulo na raman na. One fourth. Amurit sinta. Sa sinta to. Kuanan kuman Sa sinta. Kani sa sinta. Kani tulog sa sinta mo po ni si Jack. Dako man ha. Pareha ra sila. Pareha laman. Kuan naman ni 50. Iman agad to 50 ka na sa sinta. Kaya wala man tumukuang mo sa luhit ka mo tulo. Kana kayo subra man ha. Oh, subra magtulo na ha. Tulo na lang one fourth. 65 na. Nakadako. One fourth man. Pakani. Tulo one fourth. Katuwasan ko. Kana dako na. Asa man dyan lunsod? Maura, parehara. Tulo wa man po. Lunsod din dyan dun. Bulpin. At napo ni kuan sa. Isuri bali sa libo sa kuan. Na nakabuang. Nakuha mo po dito no. Wala pong 3/4. 3/4 lang. Wag naman ay 3/4. Kuha po na. 45.
Guwang na ba na? Lamig na siguro na. Di, kuan. 50 mandari. Nagdari 55. 55 ang dari kasi 60 naman, di ka 20 man. Fashion. Nauli na dai mi guys, gikan nila mayor, dyan na pa mi ilas Dalton. Dya, nagpabugha ko kahoy, worth of 400 guys, maura ni si Dya. Kay kuan man, sila pa may mga hoy, ug magbugha, maura na antigo. Lahiras katong kinaunhang namang pabugha. Maura na si Dya guys.